good morning. Karon guys is namahaw may ang among sudaan karong pamahaw is kaning ano di? Kinason. Nara kinason. Wala namang sod. Napon may are pinitong isda, isa na lang nabilin. Isa na lang nabilin sa among pritong isda guys kay gikaon sa mga iring. Hi, hey Jared. Hi. It's Shaolin Soccer. Bagong buhok si Jared guys ay gupitan ako gahapon. Tara mga buhok. Hi! Flying kiss, flying kiss. Flying kiss. Mata, mata rin, mata, Ano mata. ba, flying kiss? Mata, mata dyan, ang mata. Ang mata, be. Patanawa sa mata. Ang mata. Ay! O, dara, nabilin sa mga kinason. Gamay na lang. Itilok ni Tula. Kanang mga kinasuna guys is kinuha na sa nila Gigi. Dahil si Gigi. Amazing! Kinuha nila gahapon sa hapon ito sa dagat sa Riverside. So, mao na among sudan pamahaw karon. Ay, ato dahil sa bagong kalsada. Ato sa dagat sa bagong kalsada. Ato sila nanguha og kinason. So, ako ipakita ninyo kung unsa ang among gikaon sa usa ka adlaw. Char! What we eat in a day. Ang karoon tag among gikaon kay siyempre luto na ay piniritong isda sa nalibilin. I-save pa na para unjang udto. Char! Og dara kinason. Kinason, mga bagal na lang na kay nahurot na namugkaon. Og mora among pamahaw karon. So inyang udto guys, ako pumapatan-awon kung unsa nga mo ang sudan kanil udto. So mora ta among vlog para ng adlaw. What we eat in a day. Anda na po ko energy dara. One is more than energy. Hurot na. Sarap na juda. Na jud. See you later guys. Tanawa. Later guys. Hi guys, so ting panood to na po. Then ang among sudaan karong panood to is fresh Mickey nga gisuroy sa musulihan para 15 gipalit na mo og balik 30. So nagpalit mig balik 30. Duha ka putos ang gipalit. Then kay di mong pwede nga walay sabaw akong luto. Di ko ganahan akong luto uga. Ani? Luto. Red ramong luto guys kay para less og kolesterol. Kolesterol? Less carbohydrates. So among gihimo ganihan na po'y sabaw gibalit nako. Sabaw nga kanang ani sabaw sa baboy tag 20. Isuray gyapon ni ate nga silingan namo. Kauban na siya ning fresh Mickey. Unya mo ni siya gisudan sa mga bata, hurot na siya, wala na. Ma'am? Wait sa kami nang sumay ka. So guys, kinahanglan nga na sabaw akong luto. Mo nang kay wala man may sabaw, kay wala man may nilutong sudan. So gamagawa akong sabaw. Mo ni ni siya ang among sabaw sa una pa katang gagmay pa may kung wala may sudan, ingani among himuon. Kung wala may sudan sa una, kung wala luto among mao pa. Wala pang palit og sudan, maghimo mig pinakatipid nga sudan tuyo guwil sinagol takag magic sarap lang. Ano na siya. Dili mo kay mahutuwan. Ay bay mayabo. So basta kay kuan tuyo guwil lagi sagol. Anya weird kayo sa tawag ipaningot kayo ko na gasinaw akong dughan char cleavage. Gasinaw akong dughan sa gigang kayo nagkape gapon ko dara. Ako mo tanawan sa kape ha. Tanen. Nagkape ko kay lagi away sabaw. Kaon nagikaon sa mga bata mga sabaw. So mao to among panood to karon. Sa inya na pod ako mong patanawon kung sa mo ang gikaon sa among pagpamahaw. Ana day panihapon ako mong patanawon. So usually na panihapon nanay luto ang sudan kay nanaman si Milyang magpalit mo siya sudan. So inya di ay share nako ay kunya. Ganiha di ay share nako ninyo nay nakita nga hash diri sa mo Ambot ko kita ako manghuli nakakita wala na mo nakita akong giukay dito babaw ari dapit Dana dabita dira dagtay babaw dahado siya nakita nga has nagamay. Pero akong gipangtangtang ang mga gamit wala man pod. Nanago na siguro. Ya tanaw guys, hoy patanaw ninyo mga bisita nang abot daghan kayo. Mga zoom. Dagan nag-zoom dire. Matod ba nila basta zoom kuno. Swerte ko na. Ambot. Basta ko ng sob. Hi guys! So, panihapon na karon. So, huy! Tingnan manihapon na. Diyan ang sudaan ako na ipakita ninyo. Tantananan!
So, amo sa dan guys, kay lami kayo. Lami ko guilain dito joke. So, nami dire buwad nga potpot. Napod mi dire. Hoy! Ala kamot labot oy dami dire ginamos. Oh, ginamos sa mga wala na nakapilaw ginamos, na ginamos dire. And naana pod mi chineng. Kinaso na pod kay nanguha na pod si JJ. Kani mo ni siya si JJ. Nanguha na pod sila kinason ganiha o si Juda. Mo di ka mo kinason. Nanguha na pod sila kinason mo na nami sudan nga kinason. Luto by Milyang, char. Luto mo sudan guys, kaning buwad, ginamos, o kinason. Lagi kamot ka. Amo ang luto, mo gyapon, kuwa lang gihapon. So, bibo na may karon ayo karon kay na. Kompleto may Diyos lamisa mang bibog yun. Basta yun kaon bibog yun. Dok-doko na ng mga ubang shell nga wala mo. Pero ang uban na mga shell kay ang sulod kay dili unod bas sa sulod. Sulod. Wow. Lami kayo. Magampo sa ta, magampo sa ta. Karon na ta magampo kay nag. Sige, si Juda mag-pray, si Juda. Sige, Ji, ikaw pray, Ji. Yung pagka... Salamat. Sige, Ji, sige. Ano sa dito? Nangusit ka, girl. Mag-pray na. Ayaw na magkaon ng gumite ha. Sige, Ji, sige, Ji, pray, Ji. Salamat, Lord. Gara. Salamat sa inyo. Emang gatag nga. Luto sa sudan, Lord, nga. Sakaon, di papalig, ipakuha lang, anak. Gipakaon mo. Nananukod ang kalulod. This first name, amen. Amen. Happy birthday to you. Ito walay birthday. So mga una mi guys, sa akong vlog, so nakita na ninyo ang sa among sudan ganang buntag, panag-udto, o karong panihapon. So, nada bibida. Ket mata. So, oro to among pagkaon guys, simple ra pero at least nakakaon, di ba? Ang importante kay makakaon pa ta. Ang importante. So, oro to ang vlog karong adlaw guys, and salamat sa inyong pagtanaw, and kung wala pa nga naka-subscribe, vlog ko subscribe, bibuhat ang pagkaon ay. Dok-dokay. Mura na yung mga panday. So, thank you for watching this video. Vlog. Bye! Kaon na lang. Ano siya? Ngaon na lang. Kaya pa Bagal na. Guys, mga dirty food sa